Sa atong tubag sa Salmo, nag-ingon ta ang tanang katawhan sa kalibutan nakakita sa kadaugan sa atong Dios. Kanus aman nakita ang kadaugan sa atong Dios sa dihang natawo ang bata, matud pa sa unang pagbasa, kay matawo ang batang lalaki kaninyo nga mao ang kahayag sa kalibutan, maoy magwagtang sa kangitngit sa kalibutan. So kana diayng bata, mga igsuon, mao nay signal nga midaog ang Ginoo dinhis kalibutan. Sige, lingiyay mong tupad. Ing na midaog ang Ginoo sa inyong balay. Midaog. Ang nakaapan kay ang yawa purting paningkamot nga mapildi niya ang Ginoo. Og unsa may gibuhat sa yawa, iyang sugdan ang bata pagpatay samtang naa pa sa huna-huna sa ginikanan or sa mga potential parents. Patyo ng daan sa huna-huna. Ana lang akong kaslon, kaslonon, ako dayong pangutanon, pila kabuk anak inyong gusto? And then, duha pa der. Nako, gustos Ginoo, 12 kabuk inyong anak. Uy, ayaw pa der, uy, ayaw. Awa na, gipatay na niya ang ikatulo, ngadtos ika-12, sa huna-huna pa lang. Kamo, wa mo anang huna-huna. Na daghan kay ninyo dinhi biktima ana mga Herodes sa bag-ong panahon. Patyon ang bata. Kay ngano man hulga sa iyang gingharian dinhi siyuta. Kay lagi ang bata paglaom sa kalibutan, kaluwasan, kahayag. Nya kay ang yawa kangitngit man, tudluan tas yawa patyan ang bata. Nya kung maabot yung bata diristiyan sa inahan, unsa may gamiton pagpatay karong panahona? Unsa man? Abortion. Abortion. So kung di gyud mamatay sa huna-huna, ari patyon sa tiyan. Og pila may average abortion karon, matud pa sa Google, ako na ning gibalik-balik, average of 73 million children ang mamatay sa induced abortions in the world every year, or average of 200,000 every day, or average of 8,000 every hour. Sunang ka na? Ang paglaom sa kalibutan, gipatay na siyawa. Abortion. Tutukan man ko ninyo. Karon bitaw magtan-aw ko sa ana sa upabang ko kamisa dito Santo Niño. 2 years naman kong wa kamisa dito. Wa na ko ka-update kaayo, no? Anya ila kong gitagaag misa ugma alas 2 kunos hapon, Thanksgiving. Ako lang sa gidawat. Unya kaning tan-aw ko sa Facebook, lahi naman karon. Sa una akong makit-an katong last na kong misa, kamot pa man kasagaran sa tao iisa kanamo maluoy kaunta kanimo nangilaba. Karon daghan naman kaayo nga image naman ni Santo Niño ang iisa kanamo maluoy kaunta kanamo nangilaba, image dili na kaayo mga kamot. Unsa man na nindot na dili. Mga imahin bang Santo Niño ba mo ilang iana-ana? Nindot na dili. Purting nindota. Nga naman gipasabot nga ilang gi bandilyo nga ang bata gidi ay maoy atong pangilaba, mao nay atong pag-ampo, pag-worship sa amahan ang bata. Pero nganong daghan man kay karon ang gipamatay nga mga bata sa abortion? Da, hilom lagi mo. Ingka wa man na dinhi sa Pilipinas, pader. Ah, istoryahe. Ilingya imong tupad. Inapila na imong gipatay. Ina. Pila kabuk imong gipatay. Kapila mo kamo mga ginikanan. Kapila mo nga naghimo sa inyong marital act, kanang sexual act, nga nagsigig ingon, "Ayaw ba ha? Unsa man, safe ka? Safe ka?" Oh, ana. "Uy, uy, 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 ay, ay, ayaw sa, ayaw sa. Ay, mapdos ko, mapdos ko." Pag ingon nimo ana, patay na. Gipatay na nimo. Di man di ka mo welcome. Di ba? Siguro aha, siguro aha. O ana. Ang kuyaw, ang pari may mun, siguro atir ha, siguro aha. Ay, simbako sa simbako yung tao. Ana ba? Porting patay. Bata. Nakaron, wa gyud mapatay. Nakagawas gyud. Natawo gyud. Ah, dinhi na sad patyon ini katawo nas bata. Matod pas mga doctors, ang dako rong peligro kuno sa ako sang nabasahan lang sa diha social media, nabati og nakita, dako gyud ron kaayong problema kay ang mga bata kuno gikan sa 0 ngadto sa 7 years old, delicate kay na siya. Paunay pinaka crucial, physical, emotional, psychological o unsa pa na dihang mga development sa bata. Ang una gyung kontra ros bata kuno tungod kay ang mga parents, malabi ng inahan, di na kaayo mag-breastfeeding. Kanang breastfeeding. Ang ila nang itingal sa ilang anak kana ng mga bottled milk. No? Ah, ano peligro? Nga naman, kay ang imong anak dili na naturally kuan developed. Kay kana mang gatas sa inahan, mao man ay natural para sa bata. Imo nang tingalog gatas sa baka, gatas kanding, gatas kabaw, ug unsa pa na mga gatas nga gipang extract diha sa lain-laing mga sources, patay ginang bata nimo. Ang iyang psycho, emotional ug natural growth ma-imbalance. Ah, tanawa ng baka ini katao, di ba? Ang iyang nati magsigig iniktin, hyper kaayo, hasta kanding sigdagandagan. Awa na mga bata ninyo karon, hyper sad kaayo. Nga naman, dili naman tao nga gatas ang lisod. Ang gatas na mas kanding sigig iniktin, hyper kayo, sikag bunlot, sikag bunlot. Ala, iniktin sa bata, lugnot gyud ba? Tanawa na mga tao, natural gyud kay nga gatas sa tao. Awa, di ba magsigig katuog? Ah, bisan kitag magwali ang tao, matuog ra man na. Tuog. Tuog. Ah, tanawa ang bata, ikaw magsuso sa inahan, tuog dayon. Ana, pero imong pasuso na to, ah, sa siga agmatas bata, sigdagan, sigdagan. Ah, haron di mo dagan, gitagaan na sa laing danger. Unsa naman sad? Cellphone. Cellphone. Mao na'y pinakapeligro. Kay ngano man, ang bata di ma-develop ang iyang creativity, ang iyang kanang agility o uban pa diha, nagsige na lag lingkod, sigig tutok, daot ang mata, daot ang utok, daot ang emosyon. Ang radiation pag kuno sa cellphone, matos pas pipila ka doktor, dili pa ka-sustainer ang immune system sa bata. Di siya kapiog sa radiation. Muna peligro sa makanser siya o madaot siya. Muna daghan ro mga bata, bata pa kayo na nay mga cancer. Ay kunyog ilara. Daghan ang nangamatay mga bata sa cancer tungod anang cellphone. Oh, patyon gyud siyawa. Patyon gyud. Nya daghang sa mga bata nga murag out of this world, magsigig tutok sa cellphone, lingaw kay sila, wa na sila kahibaw kinsa nang naas ilang palibot, hasta ilang ginikanan di na nila tagdon. Nadaot na sad ang iyang social development. Di na kay sa kabaong mo tagad-tagad sa iyang palibot. Mo nagdad-on nimo ngadto sa public, unsa may mahitabo, mag-wild Tagaig cellphone, mohilom, pero di na managad, adto na siya dito. Ana. Susluoya. No? Tutok-tutok mamunako. Muna, kuhaan ang gatas sa mananap, ilisi gatas sa inahan. Kay dali ra sa kuno motuo ang bata inikadungog sa tingog sa inahan basta nag-breastfeed. Unang dunay joke-joke dias TikTok nga pagtawag sa inahan, ang papa man mo aptik ay kunong nitubag. Ang bata wa man mo tubag. Ambot, ambot nga. Breastfeed. Iking kuno dayong papa, itawag sa mama. Ang bata kasi lang duwa cellphone, wa gyud maigking. Mao kuno na resulta sa breastfeeding or lack of breastfeeding. Ano? So, unsa naman sa isunod? Diri na sa tapat yon sa atong environment. Unsa may mga knowledge, wisdom nga gihatag sa kalibutan karon aron maoy pangandoyon sa tao. Unsa man? Una gyud kwarta, sunod gahom, sunod honor. Kaning tulo mao gini ang gipangandoy. Kwarta, kwarta, millions, millions, billions, billions. Ana, mao na gipangandoy karon. Mao bita tong giingon to dito sa may LA kuno nga, this is a godless town. Kay nada sila yung mga millions and billions sa ilang kamot. Mga bilyonaryo na sila. So we need no God. Godless town. Mao na ron. Eh, lingay mong tupad. Yung na, naa kay millions. Naa kay millions. Oh. Kay giguba gyud sa yawa. Sige, unsa may atong buhaton para mahimot ang madaogon batok sa yawa. Sugdi pagbuntog ang yawa diri sa hunahuna. Batuni ang hunahuna sa usa ka bata. Matud pa ni Jesus, unless you become like little children, you cannot enter the kingdom of God. Ug unsa may hunahuna sa bata? Purity. Pailha ang bata. Kanang inyong mga anak, gagmay dagko, tudloi, our real Father is God the Father. And our true place is the church, the temple. Mao nay tinuod nga lugar nga atong adtuon. Dili ang mga malls, dili ang mga beaches, dili ang mga man-made wonders in the world, kung dili ang simbahan. Mao na si Kristo, 12 anyos pa lang, gusto na siyang adto magpuyo sa balay siyang amahan. Gipangita siya sa mahal nga birhen. Porting pangita, didto siya nakit-i sa simbahan. Og niingon pagani siya, nganong nangita pa man mo nako, nga anhi ra man gyud ko sa balay sa akong amahan. Kinsa may gatudlo niya ni ana? Samtang nagtubo si Jesus, gitudloan ni Jose og ni Maria. Way kwarta nga gitudlo. Mo nang niingon sad si Jesus, bulahan kamong mga kabos. Kay ang iyang papag mama kabos apan balaan og bulahan sa tanang mga babay. Ana, ay pagsigtudlo anang paningkamot anang kwarta. Og naa may kwarta, ipanghatag sa na. Matud pa ni Jesus, ipanghatag ang tanan ngadtos nanginahanglan, ngadtos mga kabos. Ana na siya, maunay kaluwasan, maunay kalambuan sa kalibutan nga gi-magnify ni Santo Niño. Sa atong ikaduhang pagbasa niingon diri, gipili na ta sa Ginoo aron maiya ug mabalaan pinaagi ni Kristo. Unsaon pagkabalaan? Hala, balik sa imong pagkabata. Pagkabata. Isalikway ang tanang pamaagi siyawa. So sugdan sa hunahuna, welcome children. Ay pag ay jud pag-ingon, dinhi ra ni kutob. Dinhi ra ni kutob. Palaygit nako, dinhi na ni kutob, magpils nako, dinhi ra ni kutob, mag Unsa pa na diyang inyong gibuhat. Ana ha?